Welcome back mga kapuso, atong ipasigarbo kadaugan sa Bugo City, Rondalia. Laing garbo na usab sa Sugbo ang maka-proud human nga nagkampiyon sa National Music Competitions for Young Artists Junior category. Sila ang City of Bugo Science and Arts Academy Rondalia. Tungod sa ilang makapawaw nga talento, ila usab nakuha ang Best Interpretation of Contest Piece nga usa ka major award sa maong kompetisyon. Busa, sayra nato ang sikreto silang kadaugan pinaagi sa itong pagpakiginabi silang mentor dinilang sa GMA Regional TV Live. Makauban nato karong buntaga mga kapuso ang conductor sa City of Bugo Science and Arts Academy, Sir Slavsky Ibanez. Maayong buntag, sir, ug welcome sa GMA Regional TV Live. Pakigreet una sa itong mga kapuso labi na taga Bugo City. May buntag Nico, ug may buntag pod sa atong mga kapuso all over the regions, labi na sa akong mga kababayan sa City of Bugo o sa City of Bugo Science and Arts Academy nga eskwelahan. May buntag sa tanan. Salamat sir for joining us. Of course, congratulations for bringing pride sa Sugbo. Mamahimo bang i-share nimo sir kining good news sa atong mga kapuso? Karon tuiga na kuan gyud ta nahimo gyud tang champion sa Rondalia category sa National Music Competition for Young Artists. Usa kini ka dako nga competition para sa mga kabatan-ona nato nga mga musikero all over the Philippines. Nya nagtapok ngadto ang mga maayo gyud kaayo nga mga estudyante sa tibuok mga eskwelahan nga ni-qualify nato sa national final sa NAMSIA nga mo'y gitawag nato og NAMSIA. Pila ka mo ka grupo ang ni-appeal sa Rondalia category? Sir, we heard kamura ang gikan sa Cebu? Kita ra gyud ang gikan sa Cebu, unya kita ra pod ang representative sa Region 7. Unya 15 gyud kabuok ang among nabagtan ngadto nga mga former champions pod sa previous years sa Rondalia category, junior category. Kumusta inyong experience sa competition, Sir Slavsky? O unsa pay maingon nato mga highlights sa inyong pag-appeal sa mong prestigious nga competition? Ang experience sa mga bata dili kabahiran, no, kay once in a lifetime man na sila, kay kadaghanan kausar sila maka-appeal, ikaw man mag-college nyo or mag-senior high school mobali na pug laing eskwelahan. So ang katong nakasalmot sa among grupo murag dili gyud na nila makalimtan. Unya ang usa sa mga highlights po nato nga matawag nato nga dili pod kalimtan is nabutang na gyud in town sa mapa ang City of Bugo Science and Arts Academy Rondalia sa talaan sa mga national officials nato sa National Music Competitions for Young Artists. Og dili po na nila makalimtan og daghang mga opportunities onya during our term as a champion. Pila ni kamo ka mga bata miyembro ninyo sir sa inyong Rondalia group, og unsa may maingon nimong makonsidera nimong dakong hagit sa pag-train, pagtapok kanila sir? Daghan sila. Gi-categorize namo na may beginners, na mga egigo pa, yung mga junior, mga players, og napon sila yung mga gitagawag na kog the best among the cream among the group. So ubay-ubay sila kay ang sobra sa 50 sila kabuok kay napay elementary nga chikiting namo gitrain na namo aron ready na sila in their time for the competition. So dakog hagit sa amo katong hitabo gyud sa pandemic. Kay more or less wala gyud may skills na develop kay online raman unya lisod man kay ang online labi na sa music nga magdungan ka sa group dili gyud mi magkadimaon sumuto nga pagbalik doble kayod kumbate gyud ko tos mahimo para lang gyud makabot atong mga pangandoy. Wow, of course nadaog ta karong bag-o nindot kayo sa NAMSIA. Just to close this, Sir Slavsky, message nimo of hope sa atong mga kapuso labi na rong unang adlaw sa Disyembre. Well, ang grasya sa Ginoo nga gihatag sa kabatan-ona nato diri sa City of Bugo. Salamat jud kayo sa labang makagagahom unya dili lang jud ta mo surrender og usay mga pagsulay kay at the end bahalag hinahinay og sa kanunay makabot gyud nato ang atong tanang pangandoy sa kinabuhi. Thank you so much for joining us this morning. Merry Christmas kanimo Sir Slavsky Ibanez, mga kapuso, conductor sa City of Bugo Rondalia. Bubalik pa mi, tutok lang.